ganahan ako sa asawa, puti, hamis. Grabe. Siyempre, naka Wonder White good. Inaana jud na love, bisag minyo nako. Kami bang mabay masag minyo na magkuan jud magpagwapa, magpahumot, magpasiksik kay ilisan pa lang ta. Anong ganahan? Anong ganahan sa asawa? Sweet na kayo ba? Unya, grabe kay. Nindot yung asawa nga sweet kayo kay kapoy na po ko. Sige ka ka na. Sige ka, sige tiyagit. Murag bulangan na putong balay. Nagigig ka sa tunda. Tagning kayo. Napay, napay. Tao ka na murag kikik. Ah, Sige. kayo. Manang ganahan ako sa asawa ron. Kuan ba? Lambing, sweet. So, anong ganahan? Nagkagod na ta. Unya lang ng kagod oy. Excited ba ka kaayo ng kagod oy? Unya na lang gud na. So, ako na sa magtagkagod ay. Ang kagod na ara na. Kuan, love na ako isulti nimo love ha. Example lang ba, pananglitan na jud love ha. Sample, sample. Pananglitan love, dili ako imong naasawa. Oh. Abi, lain imong naasawa. Pananglitan na ba? Unsa na po na imong drama? Unsa na po na? Dili man ni drama. Ah, sample ra. Pare kuan-kuan ra kanang Siya ra gud. Istorya nito, istorya nito. Pananglitan love, dili ako imo ang nasawa. Ah. Nya, kanang lain mong nasawa. Kasal ka ba sa uban jud? Kasado jud ka. Dili si MP girl lain nga babaye. Oh, kasado ko, butang ko kasado ko. Oh, unya ako bali imuhang ka char-char. Nya na in love ka na ako, nya na in love ko nimo. Ano mo mga Dahil- char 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 katawan na mo kay nimo Inana, pre. inana man jud na. Lagi kag trip bro, lagi kag trip na. Na kuan ka kanang kanang minyo na ka, na nakikuan unsa mo na unsa mo. Dili man gud ya pananglitan love. Kinsa jud imong pilion? Ako nga imuhang ka char-char o kato jud mong asawa nga pinakaslan? Istorya pa lang daan. Murag dili ko sa kong asawa, alangan. Dito sa kong asawa lang ko eh. Ha? Dili ko na kong asawa. Unya ako. Ako na mo pilion? Para nimo kinsa ni ko pilion di ay. Ikaw akong ipangutana, dapat ikaw mo tubag para di ako kay bao. Kinsa jud imong pilion? Kung panalitan dili kitang duha. Lain imuhang naasawa, dili si MP girl. Pero ako imo ka char si MP girl ko. Ay pili. Basta sa istorya nga tinarong jud. Asawa jud ako kong pilion. Asawa? Ano mo ka masuko mo ka? Asawa man ako, ang kuan ako pilion. Ah, asawa? Gusto kaya paglaan na oy. Drama ra man lang to niyo sa makapasuko mo ka. O sige, ikaw ako pilion, ikaw ako pilion. O ikaw ako pilion. Ah. So dili mo pilion ang asawa. Pilion ko nimo imong ka char-char. Ikaw ba nagkakag Isa. Ikaw ba anad na kay ka? Si anan. Murag maugro na imong ginabuhat pirmi ay. Sweeto kay ka dagha kay ka ang pasikot-sikot. Ay lain na natong buhaton ay. Kaya ingon ka pilion ko nimo. Gani gani lain na itong buhaton na bi. Sa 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 mong gusto nimo day. So kinsa gid pilion gyud nimo? Ang katoy mo asawa tinuod o kato ako. Imong ka-char-char. Kisa ni ko pilion day, gani ko pilion ako to masuko pag ka. Kinsa gani? Usa man ka oy. Usa man ka maglibog ko nimo. Ko pilion ako akong asawa jud na masuko ka. Ko pilion ta ka masuko pa ka usa man ka. Ngita ka gubot oy. Dili kay pagipapili kita ka kinsa gyud imong pilion. Oh, Iyon kay mo yung asawa na ako ani magunsa na nay ko ani. Maglibog mo ko ni, maglibog ko nimo kung pilion ako. Sa man ni pilion ako asawa masuko ka niya. Ikaw, pilion ka ka murag ka masuko pud kay. Yung nuhuna na, binuang ko sa asawa. Usa man imong drama-drama nimo. Dili ka kabalo man ko kadto kinsa imong pilion god. Murag mo ni imong ginahimo no. Sige, ginahimo. Dili na jud ko kasalig nimo ay. Kamo mga laki no di jud mo magpasaligan. Unsa man ni? Di mo masaligan. Magjir-jir naman tani tani, kagod-kagod naman tani tani, napaduman tani lalis. Kana imong mga kuan mga sampol-sampol o pananglitan, man hinungdan sa atong duha ng away. Di ka dito kan mo tinuod. Nga, Sa ka- oy, unsa man- pilion jud nimo imong ka-char-char. Ikaw, na jud ka kuwi nga kanang para dili ko ka jir-jir, mangita kang away ba para dili ko ka jir-jir. Sa maka Dili jud ikaw jud ikaw jud. Ikaw Sa ikaw man jud. siya kubraha. Dili ka kuglain no. Eh, wala ko na. Ha? Naka si Kristo? Ah, sa man. Sa man Naka kubraha. ka-char-char wala. Wala oy, wala ko ka char-char oy. Ako ra jud. Di mo siyempre ikaw impigal akong asawa, pilion ta ka di. Sa man ka oy. Ingon ko ganina. Ingon ingon ka ganina. Unsa man imong drama, man ni klaro oy, mangangkat man ka. Gani na magyal kagod na tabi, unsa man ka magjir-jir na to. Kanang ano. Lagi na dyan na nimong inana. Gulo na